Sausa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kaniwas sa kababay nga taga Danau City, Cebu. Ang tumatatampo nagdasangan nga Rina. Rina! Ate Aryan! Uy, kumusta, te? Nauli ba lagi day ka? Siyempre! Kaya ko ibalita ninyo. Hay, mas magpapa. Ito, asa sod. Dali. Sod sa, para makachika dayon ka kung unsa na. Ma, pa, Darina, kaslunan ako! Wow! Congrats, ate! Congrats, nak! Maayo kay nagkahuna-huna gudahin taon mo nga magbinyo ni Dong Rima. Kanindot ni Muti, uy. Kano sa man ninyong plano nga magpakasal? Congrats! Congratulations, sir. Congratulations, Raymond. Salamat! Congrats ninyo, te, kuya. Te, happy kay ko para nimo. Onya, te. Kumusta man ang kinabuhi sa bagong minyo? Okay naman, Day. Pero, ay, mauliki. Wa ako'y mahimo. Kinahanglan nga, masakay og barkos kay Raymart ni mo. Okay rin na, te, uy. Ikaw, pag-focus lang po sa imong trabaho din, para dili kay ka makafeel o kamingaw niya ba? Day, Oh, unsa ka kung dinhi na lang kapuyo sa syudad uban nako inilarga ni kuya nimo. Anhin na lang eskwela. mo sugot ka si mama o papa, anak, te, nga anhin ako sa syudad mo eskwela? Nganong dili, God? Bitaw, nak. Wa ba gyud problema na mo? Naibawsad mi kung unsa mo kasuod ni ate nimo. Salamat, ma. Pa. Kung mo-duty na gani ko, ikaw na may mahibaw din sa bahay, ha? Why problema, te? Sige, ato na ko. Lahom naman ang gabi, eh. Wa pagid mauli si Ate Aryan. Ganin na rapog ko nagsikik panawag niya, pero dili ko to bakwin. Asa naman di ka ni sa Ate Aryan? Giduka na ba ko da? Uyala. Nakatuog magkidaig ko. Naana pa kas ate. Tanaw na ko. Oh, sayo ako ni mo na kinamaw soft drinks, te. Uhaw kaayo ko, eh. Hangover man. Oh, nag-inom din mo? Mong nadugay kag uli gabi, eh. Oo. Mayo kay okay ra po ni Kuya Ray Martin, no? Okay naman niya, basta malingaw lang ko. Kay grabe kayo siya salig na ako. Swerte gid kaayo ka ni Kuya Ray Martin. Kanindot ka, no, kung makakita kog lalaki nga pareha niya? Diary na. Day, munaog na sa bar ko imong Kuya Raymart. Muli na siya. Mayo hinuon, te. Unsa man mo, balik na lang ko sa ato, te? Ay, ayaw, uy. Nag-eskwela, pabiya ka. Dinhi na lang ka. Kinasag ipila ilaw niya nimo. Ha? Kinsa man, Ate Aryan? Recorded by Radio Mo TV. Rafi, si Rina, ako igsoon. Darina, si Rafi, amigo na ako. Hi, Rafi. Hello. Mas gwapam ni kas personal. Ha? Nakakita na di ka na ko? Oh, Nangita mo gud siya uyab, day. O kibaw man ko nga buutan siya. Mong ikaw ko ihatag niya. Ha?
Han. Kinsa man ang nangita ni Rina? Ay, si Rafi na. Manguyab na ni Reynahan. Ha? Ni si Rafi te? Mao na, Rina. Ganahan ko nimo. Unta, sugtong ko nimo. Pero, dili ba paspas ra kaayo, Rafi? Ah, kan mo gud tinang di na ko gustong dugay-dugayon pa ni. Para di na ka mailog sa lain. Sige, good. Gisugot ati ka, Rafi. Thank you, Rina. Day, mo anhi si Rafi unya? Ote, anniversary man namo karon. Oh, sakto kaayo. Magluto kog lami karon. Kaon nagdagan ni Rafi ha? Busog ng magani ko. Namikay ka maluto. Naihugaw imong naong oh. Kadiyot, kaon ako ha? Oh. Ingon ato bakit kasuod sila sa ati Aryan ug si Rafi? Para ingon ana sila kakomportable sa usag-usa. Hugaw lang gid kay ko gunahon na. Minyo na si ate. Ug mahal kaayo niya si Kuya Raymart. Rina, magpakasalan ta. Pakaslan ko nimo? Oo. Love kita ka, Rina. Mong, please? Pakasli ko. Day, ako, wa ko'y supak sa inyong relasyon. Pero mura ka, kapaspas-pasad sa inyong desisyon nga magminyo naman mo. Pero te, pareho may nagkasinabot nga magpakasal na. Love na kayo nako si Rafi. Og malipay ko kun makasal ming duha. Rina, ayaw pagsupak ha. Paminaw na ko. Wa pa ka kay bawas kalisod sa kinabuhi sa minyo. Dili yun anak ka sayon. Pero te, O kung magtuman ka gid sa imong gusto, dili ko mo tunga sa imong kasal. Congrats, Rina! Rafi! salamat! Salamat. Pila ka tuig na nga sukad nga gikasal ta pero wa pa kita hatagig anak. Sige lang. Paabot lang ta, Rina. Hatagan na lang kita. Wa ka ta kabain ni ate Rafi? Nga nagtuman kita sa tong gusto? Ay, pag-una-una na eh. Og sukad nga gikasal ta. Wa na may magtingog ni ate Aryan. Raf, gusto kong mangayog pa sa ilo niya. Ayaw na lang, Rina. Nakonsensya kaayo ko, Rafi. Kaming doha mo'y angay nga makonsensya. Dili ka. Ha? Nga naman. Mauni ang tinuot, Rina. Unsa? Muli na mo ba na? O, Rafi, Unsa ako naman taan eh. panguyabi akong igsuon. Unsa? Siya may itong gamiton para permita magkita. Para dili mahibong akong banang magsigi kag atos amo. Unsa? Gigamit ako ninyo? O, Rina. Mao to. Nagkadugay. Na-in-love na ko ni mo og tinuod. Mao nang gipakaslan ti ka. Rina,
Gusto ko mahibaho ka sa tanan. Para wala ko itago na. Pero nasakitan ko! Gipasakitan ko ni mo, Rafi! Magbuwag ta! Rina, ayaw. Mahal kita ka. Pero giluod ko ni mo! Muna kong nakigsaw sa kong magbuwag! Magbuwag ta, Rafi! Rina. Sa way pagduha-duha, gibuwagan ako si Rafi. Kay giluod kong nagunahon na nga usa ka lalaki ang among gisawan sa ko'y igsuon. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka naman higalang kaagi ni Reyna nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayang kapangayong awit nga nagalahan, Somewhere in My Past. Ang mga kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabus sa direksyon ni Priscilla Arcanas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Iris lang niining tulamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jay. Kinsa man ka? Maki, ikaw. Jay, ano ang apil-apil man ka? Masigi ka na saan mo kontra na ito nila. Bahala sila. Di ko gananan ng mga bully. Lamat ha? Kira, migo na ta, Jay. Sige, migo na ta. Pagdali diha. Bugaya ni mo What's up, bay? Nagpagwapo ba ganito? Sus, plano na sad nimo nga mang chicks dito no? Someday. Okay, tara. Asa naman sad mo? Malaag mi ma. Ay, pastilan, bayan ninyong duha. Magkailis na gid mong naw sa pagsigi ninyong uban-uban. Oh, gwapo de ko ma. Kay gwapo ma si Jay. Nayabang na kamaki. Unsa man, bayot na ka? Ay, kaluod ana. Tanaw Nalipong naman ko Halip mo na ka, bay. Ako sad. Ito na sa bay katog. Lagi. Abi, tuyok mo ako pananaw. Ako sad, bay. Naghan magutag na inom mo. Lagi. Na. Diya ka makaklaro sa. Kay, gitutuka man ko ni mong maayo. Uy! Bay. Uy! Buang! Ay, kikisa mo ko ni mo. Sorry. Sorry, bay. Buang, bay. Yun na ba?
Miss, mga... Bay. Ay. Sa patuloy ka mo gabi eh. Yan naman to. Sa may nasud sa kong utok nga. Angay unta ko nga masuko. Pero ni bawas may naon ko. Good morning, Bay. Good morning, Sab. Kapiha kahubog na ito gabi, no? Mura may siya kuha. Nakahinumdum kasi sa iyong gay buhat gabi. Uy. O ba sino? Uy. Wa di siya mahinumdum tungkol sa sobrang kahubog. Uy, Bay. Ah, Ano mo ka? Kinuktok mo ka. why? Ako na itong kalimtang hitabuaw eh. Recorded by Radio Mo TV. Bay, wa kay plano nga mo trabaho sa laing nasod? Ha? O ba yun? Okay naman ko sa ko trabaho din eh. Mausad. Mayo man mo kita din eh. Ako, larga na ba ko sunod semana, Bay? Ha? Nga naman? Matrabaho ko dito. Mo ba? Hmm? O sige. Amping dito bay. Salamat, best friend. Ikaw, Sad. Amping. Jay, dili pa ka mag-lunch? Ako lang ni Tiwason. Humana ka? Wa pa. Dungan na lang ta. Huwaton di ka. Murag nagsigi-sige dalagi mong uban-uban anang lorinak. Nagkasuod sad mi ma? Nakagusto ka niya? Ganahan ko niya. Aw, panguyapin na dayon para makauyab na pod ka. Ha? Manguyab ka? Nori. Ganahan ko niya. Yes. Gisugot ati ka. Kita na? Uyab na ta? O, Jay. Uyab na ta. Kumusta na mga si Bay Maki dito sa abroad? Wala mo ko'y balita niya, sukad nga milarga siya. Ang yung Facebook sab, dili na active. Unsa naman kay balita niya? Love, kuha ako, babe, please. Kusuking uwan. Ha? Mag-taxi lang di ka? Lisod kayo sa kay taxi ron, uy. Pero daga pa ko gitrabaho. Kaning mo overtime lang gyapon ko. Ayaw na lang, uy. Oh. Nori. Hello. Nori. Bahala ka eh. Nak, kanusa magud mo ipalailaan ang imong uyab? Kung dili na ko busy ma. Eh, na may mga higayon good nga dili ka busy. Ay, sige lang, Gulma. Ako rin siyang ipailaila ninyo ni Papa. Love, wa man tay duty ugma. Adto ta sa inyo. Mag-movie marathon ta. Ha? Kuan? Nga naman. Dili pa kaandam nga ipailaila ko nimo sa imong ginikanan. Nori. Sultihi ra ko gusto tinuod, Jay. Tuig na kape na nga tong relasyon. Pero murag wa mo ko maka-feel nga na ni padulngan. Kaya murag wa kay plano nga ipailaila ko nimo sa imong ginikanan. Oh, basi nagminyo ka. Unsa? Uy, dili eh. Kuan mong god. Ayaw na lang. Sige lang kaghatag og rason. May pag-undangon ta ni Jay. Nori.
Ha? Nagbuwag mo? Ya, mura naman lagi kaguha. Ambot lang bitaw, ma. Wasa ko maghibaw nga no. Buotan man sinuri. Pero, wa ko makasabot sa kong kaugalingon. Basin og dili gid ka tinud-anay nga na in love niya dong, Jay. Ma, ayaw eh. Ako nang usa din sa bahay na bilin. Oh. Kinsa maron? Kinsay? Oh, Kumusta, Jay? Maki? Kumusta? Kago, oh, kababae na kunin mo. Daan, walgi kong mao ginay reaksyon ni mo. Magigami ko pagyapo ka na ako, bisan ingunanin ako, Jay. Oh. Oh. Maki, Uko ta kayo maginaksa. sorry. Nganong, Nga nung ingunanin ko. Tungod ni mo. ha? Sugad nga na nahitabo na itong duha. Naka-realize ko nga nabayot ko. Maong nagpalayok ko ni mo. Nakahinomdam di ka to? Mauro tayo sa buta nga di yun na ako malimtan. Kaya dito na ako na-realize nga in love ko ni mo. Sa tinuod lang. Dukin ako naka-feel nga naaikwang na ako sukad nga nawa ka. Ubisa yung nakig-relasyon ko babae pero ikaw pagyapon ang naasa kong halahula. So love sa ko ni mo, Jay? Yes. Oo, Maki. Lain man paminahon kay suod ka ita pero mau kinitinoon. I love you too, Jay. Si Maki radi ang tubag sa dugay ng kahaw ang akong gibati. Karon, malipayon mi sa among relasyon. Ug wa mi labot sa mga tao nga mi-judge namo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kito mga higalan kaagi ni Jay nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagulahan, Can't Fight This Feeling. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada, sa inyong nagalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulamun handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Bulacau, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Bea.
kapoy na ba yung ko aning kinabuhi, ha? Ha? Ikaw pa'y moingon, ana, ha? Nga kung buot, huna-hunaon. Ibunin sa? Nga nung nagkalisod ta. Ay, sos! Pasagin lalasan di ba ako pagsugal? Mo na lang ganin ay kalipay Kapuyaw paminaw ano nila mga magpapa, sige away, oy. Muato ko silang gaw din, no, be? Huwag ko sa amo nilagaw ko. Ha? Asa man di ka? Nagunsa man ka Dennis Bukid. Pahangin lang. Huwag ko ganahin nga naminaw sa kumama Sige lang away sa papa. Bahin sa unsa man. Bayan sa pagmahay ni mama. Ngano ko nga nanganak pa siya nako. Ako may gibasol niya. Kawa siya mag-enjoy sa iyang pagkabatanon sa una. Kaya karon nga gusto siya nga mulaag. Pugnan man siyang papa. Nagpariha lang taani. Kaya naman ikaw. Sabali siya problema ni mo sa inyo. Si mamag papa. Ano man? Sige glalis. Bahin sa kwarta. Mao lang ni ikyas ko sa amo. Dili ka tawag problema nga itong mga isig ka pamilya, no? Mao lagi ka. May pag mag-iinom ta. Maayo pagaw. Lami agis hangin dinis bukid, uy. Mulang. Nya, makarelax pagi sa utok. Tinuod. Gaw. Unsa ka kung mamahawa na nakat sa ato? Ha? Kaabang na tagbay, dool sa tong trabahoan. Nya, mag-usal na tagbay para dilibog at ang abangan. Bitaw, no? Sige kaw, mamalhin ta. Aron sa dili na ta magsige kadungog sa mga yaw-yaw sa itong mga ginikanan. O ba? Namo yung dool sa trabahoan? Oh, Dool rin kayo nakapabisita rin, ha? Bisita kayo mo, ha? sige ba? Yes. Sige, ha, Bia. Ako yung pagod na kayo. Duty pa ko. Bye-bye. Sige, bye. Isa itong gusto mamisita ni mo? Ay, katong dugay nang nanguyab na ako ba? Hindi ko masugot nga magpasud kag lalaki din ha. Unsa gaw? Naunsa man si Dino? Anong kalit man ni siya kausap? Bahala siya eh. Di na lang sa kumusupak para way samok. Sayo ko mo pa uli ron. Murag naglain ang akong lawas ronda. Oh, kinsa man ron? Daay papay nga bisita si Gautino? Kamaayo niya, no? Dili ko pwedeng mudawat og bisita, niya siya pwede magpaanhi. Mula ka ako balik. Laayaw mo inang mga maurang usaw eh. Naanad ko nga naa si Gautino. Siya may kainom na ko, permi. Siya ang akong best friend. Pero, busy man siya siyang uyab. Mao mag-solo ko nga mo inom karon. Recorded by Radio Mo TV. Ubay-ubay ang gini ako na inom da. Sigaw din nag-chat. Ano sa may gisend niyang picture? Nag-inom sa siya. Bahala siya. Dili ko ma-reply. Pahala ka. Naabot na ko sa bahay. Ay, nauli na giga.
Niya ka? Wala kay ka mo reply sa akong chat. Yun ang day ka nga ikaw ra? Or basig na kay kuyog? Kuyog ni imong laki? Naunsa ka gaw? Sulti na lang, good. Yung may uyab na ka. Parang wa na ka makikinom na ko. Unsa na yung problema ni mo, Dino? Ngano kung makastorya, makamura magagakumbana, ha? Kaya mahal na ka. Unsa? Nabuang na ka? Sorry. Igagaw tayo niya, musulti ka na ko, ana, ha? Sorry. Nadala ko sa kong ginom. Katog dito para mahuwasan ka. Sige na lang ginugpalik sa kunang-una ang gisulti ni Caudino. Naunsa man to siya. Og naunsa man sad ko.